pulong atong madungog karon mauna ni ang susi sa tanan. Basi na kay kanuna ang giampo, pero kana nga pagampo wa pa ni mo na angkon kay wa pay susi. Especially magampo kag Lord kalinaw sa among panimalay. Unya di kasulod ang kalinaw sa panimalay kay sirado ang pultahan walay susi. Or ba sinakay giampo ng Lord maabot ko anang dapita pero di ka maabot ng dapita kay sama ang sakyanan kung way susi di man ginamo andar. Lord, pulo ka tuig na ko na ninguha ni Lord. Nga walay susi. So karon na anay susi, magbantay gyud ta ani. I will offend everyone including myself sa wali karon. Pero desigon, nung ligunon, nung lipayon po ni Lord. Amen? Amen? So, mga bana, panganda, mga asawa, panganda, mga anak, panganda, pastor, panganda. <coughs> Kay utro kang badlungon. Kitang tanan, badlungon. Amen? Amen. Kitang tanan ang inahanglan sa pulong sa Dios Let's open our Bible in Numbers 14. Ang Numbers, mga Iksuon, ikawpat na siya gikas Genesis. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers sa Bisaya numeros. Okay? Okay, okay, okay? Salamat sa tubig. Numbers 14 verse 28. Mauni ang tubag ni Lord sa pag ni Moses. Paminawa ni ayoha ha, manindog mga igsuon. Numbers chapter 14 verses 20, uh, verse 28. Niingon diha sa verse 28. Sultihi sila nga nag-ingon ang Dios nga si Yahweh. Ingon nga ako buhi ipanumpa ko nga buhaton ko kaninyo ang inyong gipangayo. Buhi ba nga tong Diyos? Okay. Basa na English mga igsoon. Numbers 14.28 Say unto them, As truly as I live, saith the Lord, As ye have spoken in my ears, I will do to you. Mag-pray Father, thank you Lord a ang imong presensya uban kanamo. For two or three gather's in your name na aka sa taliwala ujus. Salamat kay ginoong, nga walay tawhanong kaalam og mga pagtutudlo nga among madungog karun. But kini tanan magagikan diha kanimo. Salamat Lord sa kinabuhi sa among mga amahan, sa mga kaanak nga na narbaho sa tibok simana, imong gipanalipdan gikan sa mga Salamat sa kusog sa mga inahan nga nagaamuma sa mga kabataan Lord salamat sa kaligon sa ilang mga kasing-kasing salamat sa mga kabataan unan, nga naga kanunay deklara para sa ilang kaugmaon naga plano og tarong sa ilang mga kaugmaon salamat sa mga kabataan nga padayon silang magkaton pinaagi mga paghalad sa ilang mga magtutudlo sa ilang kinabuhi diha kanimo Lord nga magatiman sa mga kabataan og mag magpakaon kanila we pray nga karong kining mga pulong nga masabtan namo og ayo And ang tanan nga maabot ni ining maong mensahe o Dios di magpabiling mauras gihapon kundili dili dunay pagtubo pag uswag pag angat sa kinabuhi ug dunay pagtuong mabatunan nga ligon kaayo. Mapaubsanon nga amo ning ni mo Lord ug amo jud madawat pinaagi sa ngala ni Ginoong Jesu Kristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Please be seated. Mayong buntag sa tanan. Ang Uluhan sa tong pagtuon ingon diha bantaye ang imong pagpanulte. Or bantaye ang imong pinulungan. Kay kusog ratang mamantay sa uban pero di ta kabantay sa atong kaugalingon. Lami kayong ipatolpo ang uban pero di ka kapatulpo sa imong kaugalingon. Magbantay kita, kaya sa atong sinultian mga igsuon. You know what? Ang bagyo ang linog, ang mga trahidya, ang gira, daghan kayong nangaguba sila. Daghan kay silang giguba. Infrastruktura, mga ari-arian, kabahayan. Pero wala baka nasayod mga egzoon nga mas labaw ang kadakos, kadaot ug pagpangaguba nga mahitabo pinaagis imong pagpanulti. Munang magbantay ta sa atong pagpanulti kay sayang atong pagpanulti ni patay sa kadasig sa tao og ni niya sa impierno. Kini rabang atong gisulti bisang magsuri pa ka di na, na mabakwi. Kay nakasamad man So magbantay ta sa atong pagpanulti nganuman man gi ni Lord. Nanumpa si Lord dili tawo ning nanumpa kinsa nanumpa? Ang Dios nga sa imo sa tumbaba baba buhaton ginikanan pagbantay mo na inyong pagpanultis inyong mga anak kay sige ani mo na siya deklara nga badlungon kay ulo ah na siya kamo mga anak unsay inyong isultis sa inyong mga ginikanan inyo silang tungloon, maupun na ngano man nanumpa man si Lord Numbers 14:28 sa diyang nakadungog ko ani nga mga pulong didto gyud ko nakaingong pugngan nakakondila I was third year college sa Bible School, giwalay ni Pastor Michael. Ningon di di nagyo ko pataka o sulte. Nga you are punishing yourself. Gisilutan ni imong kaugalingon, pinaagis imong pagpanulte. Kanang mo declare kang pobre ko, kana sigurado yun na. Five years, ten years, kanunayag declare. Sigurado yun na, mapobre yun May pay mo kang ang ah, Dios tagiatanan iyaning iya ihatag nako iya ihatag nako iya kong iangat iya kong ayuhon iimuon ko niyang madaogon nganu man nanumpa si Lord tanawa iyang pagpanumpa ingon siya Arong masayod ang mga tao sa imong palibot nga ako buhing Dios nga imong gialagaran nagsulti ang Dios Buhaton ko unsay akong madunggan diha kanimo Munang magamping ta sa atong pagpanulti In fact ang mga papa, sa kagabi, on, ginasugilo na ko nila ang ako mga testimony sa whole week. Sige kung nag Lord, na blessing mo abot. Lord, mauni ang maabot. Lord, para ni, para ni ani, para ni ani. In kanatanan, nagapangitabo. I learned sound sa gisulti sa Biblia. Oh my goodness, for 30 years, gisagit na ang pulong sa Diyos. Amin, amin ta. nagastotag pa na hundre maminaw. Pero ang mga pulong sa Diyos, wala na itabo na to. Kay wala na to. tohi. Oh hey. Ingon siya, bantay kas imong pagpanulti kay nakadungog ang Dios. Amen. Unya on una sila. For example, kami sa ako nga wife Ang ako nga wife magyaw-yaw na siya, grabe na siya makayaw-yaw kay ako po ay maka-trigger. Pero magbadlong siya nako, na ay pareho man ta nga wala may perpekto nato lagi. So for example sa amo mga bata, imbis na Magsulti anay may magdinagko ay magtingog. O, oh, relax kay nay naminaw, di ba? Oh, ingan ta kay nay naminaw. Naa si mama, naa si ingan na may magbinadlungay Unya, kung unsay madunggan sa mga bata, iya nang buhaton. For example, muingon si mami, muingon ko. Kining mga gamitan ni ipusa ni kay og pa panglabay na ko ni ron. Ang, ang mga anak sige paminaw anak. Magkalat mga tsinilas anak nila diha. Ilabi na kay kanang among anak inigbangon anas pagkabuntag. Magkuha na para masag siminto, palita. Unya mo sa kusina manguha siag abo nya magsuroy na na siya diri sa grahe kanang atong simbahan des gawas. Iyang tabunan ng mga itig manok og abo. So, nagsuroy-suroy ning mga Levite, mga batanon, tumban man tong abo man Nya si Gibi siyang nakadungog nga kamuhan, wa mo nagtinarong kamuhan, panglabay na ko na ilabay na ko na run. So iyang pamanito na mga sinilas, ilabay sa ilalom sa sakyanan, ilabay dito sa tubigan. Ing anak ta kinanglang tang mag careful kanus amra na on ng atong mga anak og yawa yawa pamalikas Kay wala tay pagbantay sa atong pulong sigurado tang gabantay sa pulong sa uban kun indot yang gisulti kilig-kiligon dayon ka kung maot yang gisulti na sakitan na nga daw wa na kay kalipay mga tubang simong pamilya. Ngano man na kay dili ta mabinantayon sa atong mga pagpanulti. Sa away sa asawa og sa bana. Paminaw mo kayo ha kay gi nangahoy ra bagyo kog ayo aning pulungan nga rong, dako kayo ang kalayo rong domingo ha. Nya na apil din ni mga igsuon unsay rason nganong ang tawo yaw-yawan. Dili lang ni asawa na pun banga bana nga murag baye. Tinuod bitaw. Na apoy mga bana nga grabe kaya uyawan may gani kay dili mabali ang pulso. Ay ko gilapte kay ko nang inabuhi di mo ngana ba? <laughs> kay mo aksyon na gani nagingana na delikado yun na. So, nganong Apo nam gitun-an walay lain nga gibasihan ako kundi dili ang pulong sa Dios Because every morning, gaskan mong kuhaning akong, gaskan ko sa Bible, ah, dinduta, gini nga message. Paminaw mo kayo, mga anak, andam na ba? Amen. Mga bana, andam na ba ta? Amen. Mga asawa, paminaw, andam na ba ta? pa si Lord, nga'to kang Moses sa Numbers 1428, unya kay wala naman si Moses karon, ang iyang gipanumpaan ikaw. Ningon siya, Say unto them, sulti ang katawhan so i declare nila, as truly as I live, ingon nga ako buhi, says the Lord, nag-ingon ang Dios. As ye have spoken in my ears, tanan nga imong giyaw yaw sa akong dunggan nga akong nabatian. I will do it to you. Muna ang bisag badlugo ng bata, kinabutan na naging ni, Di ba? Hindi mo na yung diba? bugoy, tapulan, na mulala, nagsamot. Nga naman, na ay gahom ang imong pulong. Pobre mame, sigurado na. Oh, doon ay tabo. Pero kanang pang-apply ay kag-trabaho, Lord, pinaagi sa imong grasya, maka, makasulod gyud ko ani nga trabaho ug di man galing ko kasulod ani nay mas labaw nga akong masudlan sige kang ka declare inig nasakitan ka kay gibalibaran ka lord all things work together for good ingon imong pulong basin indi ka makatrabaho ko ato malayo po ko nimo mo nang wala nimo giallow positive ka kanunay kay kung negatibo imong kasing-kasing negatibo ang gula sa imong baba -ba. gahom na na sa di na na pagtuuh. Niya pailain, Careful sabta sa atong pagpanulti sa atong isig katawo. Okay, magsugod na ta. Amen. amen. Unang rason ngano ang tawo dili siya makapugong sa iyahang pagpanulti. Di siya makabantay sa pagpanulti kay unang-una batasan na niya ang pagkalibakira. Batasan na niya ang pagkalibakiro kanang nas imong tapad ing nang igo tabay, igo gyud tater. Batasan na niya ang pagkalibakiro. So unahon na ito ng mga libak-libak, may John. Kay kini mga libak-libak, rabainig mag-abot na tos, kapitan, puro na huwag mga angkon, kay kihaan kag libel, kabayad ka, pinakagamay, jismel, binaranggay, rana. Magbantay taning atong mga pamatasan. Mugani nga, gituluan ta sa Bible, Muga ni nga naminaw tagwali tungod kay kinahanglang tang tudloan. Proverbs chapter 11 verse 13. Gituyo na ko ni nga Bisaya mga Igsuo na klaro dun ni kayo. Proverbs chapter 11 verse 13. Mag-enjoy tas pulong sa Ginoo. Amen. Ato na nga igo, sorry. Mirese. Okay, Proverbs chapter 11 verse 13. Walay tiglibak nga kapiyalag sikrito apan kasaligan ang taong matarong. Maubitaw sa kadagandagan yung kayong ni-share na ko o mga mga medyo sensitibo kayo. Muingon yung ko pag i-delete ni. Walay laing makabaluan yung conversation. Ako ra ang ginoo o og ikaw. Iampo tikaw, iampo nato ni, and then don't worry. Kaya nga naman, Usa kay naatay problema natay mga gibuhat nga mga unya pasagat tag sultis sa atong pinakasuod nga higala wala ka na kay balo nga someday ang pinakasuod nimo higala kaaway na nimo Muna ang imong baho ipahibalo ni as tibuok ok, bohol Ug naa pagyud tay mga di maayong gibati ipost pag sa Facebook Unya mga taos palibot kabalo silang Christian ka ang mga taong nagbasa dito sa Facebook, kabalo sila nga Christian ka. Unya unsa may imong gisulti or gibutang diya mangitabo man siya kay nanumpa man si Lord. So, pili karon ang imong higala kanang tiglibak-libak. Kanang naa si mong tapat in di sa taron makamiguhay. Ayok inang libakira ka. <laughs> Inarang di sa tamak amiguhay karon. Mga asawa, ngano ipanabi ang bana? Paminaw mo na ko, eh. Si Peter, nagtambag siya nga nag-ingon ang gugma nagtabon sa dagang sala. Ngano mang inyong ipanabi ng inyong mga bana o sa ilang mga binuhatan? Lakton nga pakasulti, wala mo na gugma nila? Ah, sa una rato. Praise God, sa una rato. Kung gusto mong ipanabi, there is prayer meeting. Kay silyado man na, ato na ito yampos. Gino, ato At yampo na akong bana. Kay, kinabuutan na ang giyot. mo, mana ko na sila. Ato yampo na itong bana, pero gracias gino na bago na baya siya karon Pero naapag yun. <laughs> Ingana na sila. Kining libak-libak mga egzoon, ilabinas di mga magtotoo, ganahan kayo ni sila, papiliyon na sila, panit sa litsong baboy o libak-libak, mas lami, yun ang libak. Na pa mo? High school pa gani, elementary ka dako ng chismosang chismosong libekela. Maritis o maritos. Pwede man ka nga musulti sa uban. Kabahin, anak niya, ang imong purpose nga matabangan na ni siya, ampo. Pero imo nang gisulti sa uban, arong aron nga ingnon ikaw, mas labaw pa ka kaysa anang imong gidaot. Muna na problema. And you know what? Kining tanang katalagman dagan kay ing guba, pero kining yawyaw -yaw sa tawo kining isulti sa tawo mas labing dako ni siyang maguba. Unsa to? Nanawa nang asawag masakitan. Sampit ang bana. Di na mga unta. mo tingog. <laughs> ang mga bana, labong kaluran pod. Mga nasawa. Oh, di na mga unta. Haya haya mag nga mo diha na mang layas na mas kusina usak, kum <laughs> ah! Diin managikan sa pulong nga dili ta nagbantay. Oh. Karon diin man gikan ang pulong nagagikan na siya's ginagmayng problema. Haling rana siya kasamok, gamay kay na siya nga baga, gamay kay na nga kalayo, diha ra nagsugod. Munang kabalo unta taon sao nato pagpul pagpalong. Sabi ngang ang akong asawa, ang girl na kay nasa na ako, sulti na siya. Mo ko dinog yo ko tingog din ko And then inay balik na nako na ato sa kwarto. Sorry na. So natural ni na nga ay nag phone. Na lambingon ako. Na unsa mo Natural na. Now, ne apay lain, ne apay lain. Kining ikaw nga dili mabinantayon sa imong pagpanulti, kasagaran pod nimo luuran ka. Kanang di ka magbantay sa imong pagpanulti makapasakit sa uban, pag ikaw na ay napasakitan mangluod. Sa batanan murag rag igo tanan Di kay mo igo gyud. Aw ginagmay lang nay mga example lang ane. Sa atong panimalay kasagarang panaglalisan kwarta, financial. Pero unya na, ari sa libak-libak. Ningon ang Proverbs 13, verse of Proverbs 11:13 13 nga, kaang libakira, dili kapialan og sikrito. So bantayan na to, ni, piliyo ni mo imong higala, unsa mo siya, libakira na siya, or muampo na para ni mo. Bantayan na to na. Kana ra bag yung nanglibak ta ga kugos pag yung bata. So nadako ang bata nga libak ira pod. Manangil pag yung tas uban. Oh, oh. gini kanan bib. Gini kanan kono. Mo reklamo man dayon nga akong ah, anak nga nang ingani nga. Nunging. Bisubaya kono sa sinugdanan. Diin sila ani asa sila ane eh. kay sure kung moato sila church dili na may gitudlo sa church sure kung moato sila sa iskulan dili na may gitudlo sa iskulan so asa sila nagcut on ana okay, okay, okay. pastor mga barkada pero sa wapa na sila ng barkada diin man na sila kisa may pina ayaw isalig sa deep end ng matong mga anak ayaw isalig sa church. Kita mismo sa atong panimalay, atong tudluan, Psst, simbaron ay pagdalagduwaan. Ano na daan? Asa man na nagagikan? na itong mga igsoon. So, bantay ta, kaning libak-libak, no? Maudyo Ma na. Okay. Arita, Proverbs 26, verse 20 to 22. Paspusan na itong mga igsoon. Proverbs 26, verse 20 to 22. So naara ko din he, usa sa Proverbs kay usa pa ta mo lagyo ron. Proverbs chapter 26 verse 20 to 22. Atong tanawon diha mga igsuon kung niyon sa diha ang 20 to 22 sa Proverbs ningon siya. Kun walay sugnod mapalong ang kalayo. Kung walay libak mahunong ang panaglales. Naagtang na? na headshot na? O verse 21, ang uling maoy naghimo, makaimog baga. Ang sugnod maoy makapasiga sa kalayo o ang samukan maoy makahaling og panaglalis. Suban so, tayo na ng timpla-timpla ra, timpla-timpla ra. Mani ako, Pastor, kaya di mangyod ako itag Nakadungog, nang mangupo ko, Pastor. timpla timpla rani, pero dako kayong kadaot ang mahimo ani. Ingon ang verse 22, lami kayo ang libak, gusto gayud kitang mulamoy ni ini. Nga ka nang og magistorya mo lami, magyoistoryahan ang lain tao. Nga di man ka mo si mong kagalingon, kabalo ka ter, gachat-chat, biya ko ni ko anter, gatex-tex, biya mi ni ko anter. Nga lain mang yung tao. Kabalo mo ko sa nang libak Aritas bak sa likod. Kanang lay. Tikbaso ni mong katalikod. likod. You will lay your hand para niya. Munang kita walang libak. Kay na ka sa likod. You're laying your hands. Imo siyang gitikbas. Imo siyang gisuntok. Imo siyang gisipa. Ang anas likod. Munang libak. Gamit po tag-term mo. Kasabot no? Lay back. Kanang... Do not lay your hand to the most to the anointed one of the most high. Ayok libakan ng tao ang giila na sa Dios kaya ang anak kay e gidihugan na, na niya. Gumayong kay kag libak na aslikod. ni nimo siya palikod. You're laying your hands or your words or your the course kanang tunglong imong isulti, imong gilay niya niya while nagtalikod siya mo nang libak. Nya kay babae man kira. Lalaki kiro. Libak kira, libak kiro. Nasabtan na to ne? Eh? Nasabda na to. Sometimes doon ay mga sensitibo kayo nga ang akong wife na kabalo, ang ako na kabalo ko. Naay magpa niya, naay kwan. Unya moingon ko sa pag nangaon ta or ana ta sa gawas or naa sila, dili na to ni isgutan ha. Kay dili ni healthy. Mga nagtubo pa na sila ato panang ing ana. Magbantay ta sa atong pagpanulti. Kaya bisan sa inyong panimalay, nagsinggitanay mo dito, ang mga silingan na naniid ninyo. Naniid mga igsoon. Munang kuyaw kayo na ay, oy, pastor, niingon raba si Kuan patambungon ko nung kaasaman? At tos barangay kay hearing maroon. Nga naman di ay day. Kay, lagi si Kuan, pastor manggon mo daw niyang gihimo. Niya kay, kinipot si ni Apil, mga itong libak-libak. Nang lingkod, raba sila, pastor, kay gapaabot atong sinimanak. Nya kasi gina mo sila istorya istorya pastor. Nya naman na apil na unya ang bata nakasumbong man ito nanulong man kadalag sundang nagapabarangay na sila ron. Unya ang usa ni reklamo man o oh, lapil ba ko ana wa ko labot. Kristiano ba ko pangutan pastor munang patawag pug ka pastor. <laughs> Pagbantay mo aning mga libak-libak mga igsoon. Sige, takampo, Lord, takay kalinaw ang mga pamilya nga ikaw may sigihin kadaot. Malinaw ba rin ang atong pamilya, ang atong pagpanulti, walay pagkamabinan tayon. Dapat unta, piliyon nato ang atong isulti. Kung nakay kagulog kasuko, as ginoon na ito isulti. Inaamoy, In conflict, ginagmayan ng adlaw, ayaw pa abtog, alauna. Alas 11, si humana pa lang. Kaya arong alas 12, dungan mo paniyod to. Oh, ha? Tinood? <laughs> karilit, yung ayaw niya asawa ron. Minaw mo yung ni siya. Pero siguro on po nato nga kining atong pagpanulti mga igsoon sa kanunay, dunay, langit nun nga kaalam, aron nga makapadasig po ta, makapalambo po ta. Amen ba? Amen. For example, ikaw, asawa, gusto kang mapahulam sa imong sinina ng atos laing tao. Niya imong bana, wala naka-hibaw. Asa naman itong nakita naman akong gisuot niya? Huwag kay batasan. Ako nang gihatag niya itong birthday nimo. Huwag niya imo sakit kinan ako. Sakit niya na, no? Pero sa pagkatinood lang, dili na unta na dapat pamuhantong nga na ay ingon ana ano man? ang susi na ana siya da, ang susi sa kalinaw, pulong mangud good gihapon. Before na ni mo, Han, kato bang imong ipuan ko ba? Ako sa ito ipagamit ko kayo. Huwag mo magamit. Abita po, luuya, sige. So wala isa mo. Wala man ka. Nya kining pulong sa ginoo ngay tungod aning pulong na ligon ang usak kadako kayong nasod. Na dato ang usak kadako kayong nasod. Tungod sa Tungod sa pulong. Munang magbantay ta mga pulong nato. Sa imong pinulungan, may bawaan kung naa kay problema or wala. Hello? Ang imong isig ka ga declare, ga declare, ga declare. Ikaw po, mauta, mauta, mauta. Munang magbantay gyud ta og ayo ani. Napa ba ta? Okay, second, ikatulo, uh, ikaduha. Unsay hinungdan sa tawo Ngadili na makabantay sa iyang pagpanulti. Tubag, bino. Proverbs 20 verse 1, dali. Proverbs 20 verse 1. Aha. Ingon diha. Proverbs 20 verse 1. Ang bino makahimo kanimong sabaan o buang-buang. Busa ang paghubog-hubog, binuang. Nga naman po kang usa, alam po ka mo, kanta mo. Pinayabag, magsagit-sagit, kung mahubog. Suliye ko na baka pa kainom. Usan eh. Munang magbantay mag yun ta mga egzoon. Bantay na nga verse, kaya naa kay member sa pamilya nga nagapos pas ilim ng makahubog, imo e, na siyang masir Mubitang sa Bible, ang pagubugubog di yung kasulod, gingarian sa langit. Galatians 5, 19-21. Giklarog ayo dia nga di gyud kasulod ang pagubog-hubog. Ngano man, maubog ka wala naman kay control manulti. Oh, die today, die tomorrow, the same die. Galisod na ganig lakaw manghagit pagsumbagay. Yes, <laughs> Tistigi? Dago na mga gaya na mga bukog. Tistigi na. Tistigi. Tistingi ko na. No? Proverbs 20 verse 1 Ang bino makaimo sa taong sa baan o buang buang busa ang paghubog-hubog ang Yan masukura ba yung inang buang. No? Nga klarong sa Bible. So mauna siya mga igsoon, nga nga, ngano nga, sa baan giyod kayo ning tao. Di ka kontrol, di ka bantay sa iyang mga pagpanulti. Okay? And then, arito mga igsoon sa atong pagpamuyo sa panimalay. Dili lang ni sa mga asawa, kundili sa mga bana pod Mga bana, ingong Amen. Basig mo ano, yung pastor, sugbaan yung ka na mo isda o niya, kayo e, mong iwali to? Natak mo, natanggal ngayon po sa kuasawa si mong wali, pastor! Pamina mo kayo ha, kay naarabag yung dako kayong sing kita mo yung gahimo sa itong mga asawang yawyawan. Oh, mao! Anay niyo yun! Mao! -oh. Hala! Ayaw! Paminaw, mga pulong nis ginao, o, mga dagat, batanon, Paminaw! Kay layo pa ka ni kayos high school pa makuyab uyab na kay kinalamian guros pamate. Pero pagbantay mo kay mo ni may tabo. Okay mga asawa, mga asawa ingong amen. Proverbs 25 verse 24. Na mga asawa ha, paminaw mo diha. Proverbs 25 verse 24. Uh, kalami aspolong pulong si Gino. Amen. Ah, paminaw. Maayo pa nga magpuyo diha sa kisami kaysa makigtipon sa asawang tagaw-tawan. Mga bana, haleluya! Uy, mga bana! Di maningog ba? Ingon ng Bible, mas, mas maayong mapuyo sa kisame kaysa makigtipon sa asawang tagaw-tawan. <gasps> e paminaw ko kayo, karong ising ka ng ka. Nga nung man siya, Hello? Ngano nang yaw, yaw man siya? Tubag ba na? Kay buutan ka ayo ka? Kay mutabang ka katimans bata? Kay mo mula ba ka? oy. kita pay pagara-gara sabak ay yaw, yaw yaw layas ko. Atong balansiho ni, eh, kaya basig na ay. Eh, Og oh, puro na ni pabor sa bana ni akong giwali diri Sunod Domingo manimba mga bana na lang tanan manding. Magbanta ita eh. ani. ako mong gipuntar ya, Unsa ano man ni pastor kining wali rong buntaga para ra mga ginikanan, bana kasawa? A, gipunta ya mo na ako ani kay basig mangutan nakag nganong naingana ni akong anak kay gikan ato. Imagina, nangigda pa sila. unya kamo di agap, yaw, yaw na taman. Ilang, pag mata nilas buntag, nagyaw-yaw. Pag nila, nagyaw Hala? So, ingon siya sa Proverbs 25, verse 24, nga maayo pang magpuyo, diyas kisame, kaysa makiktipon sa asawa, nga yawan So, mga asawa po, Kani ato, pag atong bana magpabadlong, natural nang yawyawan kayo ta. Pero karong Christian na ta, pugni po gamay. Gunite po ng uban. Di kayo masuko ka, muhunat po gumpagkat. Nga husay na itong sa una. E, sa una yung ka na katong gamay, pasikuan. na Nangapo na lang. Bala mo. Mga suko mo dyan, oy. Napata? O oh, sige, Proverbs 27 verse 15 to 18. Oh, Pada yun. Proverbs 27, 15 to 18. Kineron. Proverbs 27, 15 to 18. Ningon diha. Verse 15. Ang usa ka asawa nga tagawtawan, gadumot ka na mo, pastor. <laughs> <laughs> Ako ni basahon kani as Bible no Sama po ni sila mga suko ang punoon. <laughs> ang usa ka asawa nga tagawtawan sama sa ulan nga nagtagaktak tibuok adlaw. ko nang tinulo sa ulan tibuok adlaw. Hoy og magyawya po rin taon mo ayaw po nang tibuok adlaw. Akadali okay ano kana. Mga bana, ayaw pa tibok adlaw, pangayaw na yung suri. Magulat, mangyaw ka kasawa, yung, yung suri, never mangyaw na Ilang Ilan na onang i ni mo? <laughs> Ilan? Sorry na kung... <laughs> na ay kung... Di sure? Sorry na kung... Ay, din yun kag-suri, lambingan na yun. Natural, guni. Eh. <laughs> Lumia kayo sa pulong, no? Amen Paana, pa? Napa mo? Okay. Verse, verse 15? Uh, verse 16, ingon Ang, ang pagpahilom kaniya, kaniya sa maranga nagpahunong sa hangin o sa pagkumkum og lana. na. Di gina siya mahilom. Huwata Nga mahupay siya. Total, ikaw may kahimu anak. Nga ing anak siya. Okay? Huwata na lang. O, uh, verse 20, verse 17 ang tao makakaton gikan sa laing tao sama nga putao, mahait, sa mga ang putaw, mahait pinaagi sa puthaw so diya siya nakakaton nimo ngano na yawyawan siya nakakaton siya nimo kay na ang tao makakaton pinaagi man sa tao libakira nakandaan manghigala pagyo kag libakira Hilig na ka mandaot imo pag yung ikuyo puro mang daotay. Di puro mo daot. So, Ayo. Na pa bata? Namina pa bata mga igsuon? So, kuyaw kaayo nga dili na ta makabantay sa atong mga pagpanulti. Kay unsa na? Unsa na nagpatigbabaw mga igsuon? Kining ang atong pagkadili na mabinantayon sa atong pagpanulti. Proverbs 13 verse 3. Balik ta. Ang Proverbs 13 verse 3 ni Ingon. Ang magmatngon sa iyang sinultihan, magapanalipod sa iyang kinabuhi. Ang magpataka lagsulte, makadaot sa kaugalingon. Mubitaw na nga preso. Mubitaw na nga kasuhan. Kabalo ka. Ikaw raman po'y kapakaulaw sa imong kaugalingon. Kanang manulti ka, klaro kayo. Ayon nag blame ang lain tao kay ikaw ra maoy nagpakaulaw. Ngingon man ang Bible, ang tawong nagpugong o nagbantay o nagmatngon sa iyang na nanalipod sa iyang kaugalingon. O ningon diha, ang magpataka o sulti, nagdaot sa kaugalingon. So kining atong pagpanulti mga egzoon, bantayan nato ni og ayo kay gi-honor ni ni Lord. Unsay atong gipang sulti, mga hitabo ni mga egzoon mo na nga bantayan gyud nato ang atong mga pagpanulti. Napailain, Proverbs 15, verse 1, 2, and verse 4. Proverbs 15, verse 1, 2, and 4. Ingon diha. Ang malamong tubag makahupay o kasuko. Mga anak, paminaw. Kanara bang motubag ta, mga anak? Murag yung tag si Kinsa, oy. Dugay na kayutak. Pinaminaw sa mga pagtudlo, discipleship, mga pagbadlong. Pero, kung mo tubag-tubag tas atong mga leader or ginikanan, grabe kayo. Siyempre, musingka siya kaya nasuko na siya ni mo. Paminaw ha? Siyempre, musingka siya kaya nasuko siya. Din naman kagiging gabi na ron. Dito sa barkada, katagay me. May nga ka. So ang malumo nga, pinulungan, ang pagtubag nimo nga malumo, sorry kayo pa, mauli na mo, tako ganina pa niya, lingaw mo, nung no, istorya-istorya dito, nalimot nako sa oras. Sulod na kaon, nga nakalit sa kausap. Mura dag si Kinsa. Nga kung atong tanawin atong kaugalingon, isulay, nga mutalikod ka, wakay amahan, inahan, og mga anak, o mga igsoon, kaya na nimo mabuhi ka? Kaya na ni mo mapalit pagkaon ni mo makaabang imong kagalingong boarding house? Kaya na ni mo? Kining pinulungan na mga igsuon. Balantayan kayo ni. Ingon dia ang malumong tubag muhupay sa kasuko. Nasuko na ganin siya. Imo e, po siyang sagitan, tikbasan na ka. Laro na to ning atong pagkaanak. Hello? Magbantay ta ani kay usa hindi na takapugong sa to mga dila nya uwaw kayo ba kay magsimbatas Ginoo Milagro sukang ng Dios og balay wa kay batasan nga pakainahan Saba da? gusaba na nga Oh si Apan ang sakit nga tinubagan mo pa sila ob ni ini Nasuko na siya. Imo pang tinubagan mo rakag labaw pas imong ginikanan. Kisa may dili anak mo sila oh. O areta sa verse to, ang pulong sa tawong maalamon matulun anun kayo apan wala hinungdan ang pulong ay sultis bongboang. Kisa ganito ni mga bongboang? Andi ah, na nako padayon O verse 4. Ang malumong mga pulong naghatag og kinabuhi apan ang sakit nga sulti makapalog kadasig careful ka sa imong pagsulti. Kay basin ang imong pagsulti mao hinuoy hinungdan, nga wad ag kadasig ang tawo, na hinuon. Ang malumong pulong naghatag og kinabuhi. Kabantay mo? Nga mga taong give up na sa kinabuhi na koy balatian, na koy byron na koy mga anak na koy mong na hindi na nako kaya give up ko. Ikaw, tambagan nimo siya, ginamit ang malumong pulong Ningon dito, makahatag og kinabuhi. Human ni mong tambag na dasig na pod siya. Oh, uh, mahuman raon niya ni Lord. One at a time. Mahuman ni, mahuman ni. Oh, uh, thank you, Lord. Padayon, gihapon ko, Lord. Ampuan pa ni mo siya. So, nadasig siya nga magpadayon sa kinabuhi. Nabugatan na ganit siya. Wasa ka balo ko sa imong buhaton. Imo pang dugangan. So, bugat kayo ang mensahe. Amen. So bantayan nato ning atong mga pinulungan mga igsuon. Kay nga naman, mutuok ni sa kadasig nga gihatag ni Lord sa tuang aunta. I mean, mutuok ni, mupatay ni sa kadasig sa tuisig katao, sa kalipay, sa gugma, sa mayong relasyon. Kabantay ba mo? Okay. Diri oh, tanaw, tanaw, tanan. Kabantay ba mo? Nga ako, na ako'y problema ni Angelo, Si Angelo, akong ipanogilo nimo naglagot na ka na ko. I mean, naglagot na ka ni Angelo. Wala, pa ka nakadungog sa akong side, si Angelo, ray mo nadunggan, naglagot na, ka kakabalog, tinuod ba na yung isulti? Ang tawag ana na, one-sided. Gawas pa ang yung isulti nimo wala tuno. Sa batanan, wala yung tuno. For example, ako, magtambag ko, inga ni Angelo, kinanglan ako, kana dia dapat ko anjo na kayo siya. Ato, juning yung klaruho ni, limpiuho na to ni, agianan ni, inga ni siya, distansya, anak. Hindi, naglagot si Angelo nako, ako. Iyang gisulti dito ni Rekre, kisingkahan ko ni Pastor. Kwa na agianan diya, nga. Nanay, tuno, pagabot dito niya. So, ikaw karon nga na minaw, naglagot na na ako. Ya, unsa un maning mga Christian man ta? Hello? Oh, ang Bible nagingong ingong nag pagpaubos, pagpaubos. Nya kay gibuli man ka. Nagpaubos ka wala, tubag. Mo nang mo tubag dai nag balian ta mo. Niyon saan Bible? Pagpaubos. Bantay ta sa atong pagpanulti kay kanang magpaubos panalanginan isa ka sa Ginoo mo na gisulti ang pulong. Nya di man ta bantay sa atong pagpanulti di kahibalag tag kasamok. Encounter tag kasamok. Deep na kayo ang pulong sa Ginoo. Amen. So ato ning bantayan mga igsoon. Ephesians chapter 4 verse 29. Ephesians chapter 4 verse 29. Ang Episo 4 versikulo 29 nag-ingon. Ayaw kamo paggamit og dautang mga pulong kondili ang makatabang lamang og makaayo sa namati kaninyo. Again, pulong man ni sa Ginoo, sugo man ni sa Ginoo. Naa nato kung ato nang i aplikar mga igsuon. But hinumdumi nga kung ang pulong sa Dios dili nato i aplikar babag na ni sa panalangin. Musige tag ampo Lord iangat ko Lord panalangin ko. Pero wala tay pugong sa atong pagpanulti. Sala man na og babag na sa pagampo. Nagampo kang panalanginan. Ang imo lang da ang pagampo na na. Di ba? So, that is why ningon siya. Kanang no rotten talk should come from your mouth, but only what is good for the building up of someone in need in order to give grace to those who hear. Ingon siya ayog tuguting da dunay dunay pulong nga mugula sa si imong baba nga maot. Ba't kadto pulong nga makatabang sa paglambo sa uban, makapalipay sa uban, makapadasig sa uban. Kung naay mo ingon nimo batan-on, ilabi na crush nimo siya mismo siyang kabalukan ni angay ba ko nimo. Unsay mong gibate? Huwag kinalipay ano? Pero kung naay mo ingon mo mura ka kagwang. Bisa wa mo kailangan ang kagwang nga sakitan mo no. So pilion na to ang pulong atong isulti kay muhatag na kinabuhi or mo patay. Mulikon sa relasyon or muguba. Mulipay mo or makasuko. Muhupay or musamot kalagot. Naman po'y uban ganahan yun nato palagoton. Ganahan yun tang mo palagot ba? Kani si mama be. Palagoton ako ni. Palagoton ni mo. Dego guana dia ila kilak eh bisay lu ako man. Biyan man mini mo kay yung paknag martilyo ba. hello Ayano mo katingala na ko kay Mustorya gyu nak magwali gyu ko sa pulis si gino wa, Jo nipugong. Kadto ra mga pulo nga makatabang. Iampo ra na, Brad. Brad, nak akong gagaw Brad, nakatry anak Pero grasya Ginoo okay kinasya ron. Brad, ako ganing igaagaw, Brad. Nagbulag sila, gabay lo, pagbana. Pero, ay sila, nagbalik sila, unya ilang gipaningkamutan kamutan, nga kalimtan to, karon kakuyog sila, pangalaga sa Diyos. Tagay, dyan si mong bana. ay mong asawa, Brad. Di ba? nga mga pulong nakatabang. O sa may mong tambag, ikihana. Mapresunay mong bana, o ka lang yung bayi, Ikihana, ikihana ang imong tambag naghatag og dako na, hinoong kadaot unya Christian ka Christian sa may problema imong classmate di ba gyud Christian Anya ang susi na ani mo to pulong sa mga pagdasig Og di ka mo dasig imong gitaguan ang susi or ni sulti ka pero mas lalong napalayo niya nakapad, na, na, ikaw na na disgrace siya. Hindi mo alam ang mga tao punong-puno na. Sa kauban ni mo sa trabaho, sa kauban ni mo sa eskwelahan, sa, sa imong mga igala, sa asa ah, na na ay magidaladalang dalang mga problema ang tanang tao. Grasya ni Lord, ikaw, Christian, mo nang nakay problema, maampon, mas ginawa, sila wala. And karon, while well, nag-istorya-istorya mo, ang imo pag yung nasulti nga pinulungan, maunay makapaawas niya. Pagkaugma, naghikog na siya. Pagpaningil ni Lord, matingala kang nakas number one, panaling, panali, ninglon. Nga naman, ikaw may hinungdang na puno siya o nag... Imbis nga susi, imo masang itukmod. So, kung puno na siya, hapit na maawas, nakasulti, unta Bro, kabaluka ka. Pwede ba ka ako ampuan? Ginoo. Masa may problema na kung igsoon. Tabangin ni siyang makalabang. bangunan ni siya. hatagi siya siyang paglaom. pasabtas siya, Lord, nga dili magsama ang tanang panahon. Kuman unya aning human, aning kapaghila, kuman aning akagabi on. Dunay kalipay, dunay ay kabuntagon. Mabot siyang kinabuhi. Ang pingin ni Lord, gunitin ni... Naminaw pa lang siya sa imong pag Naghilak na siya. Oh, Lord, thank you, Lord. Pero dili ta mabinantayon. Dili ta mabinantayon sa tong pagpanulti. When nag-start dire og pioneering, kami ni Pastor Abigail og ni BJ. Kung wala si BJ or B si Pastor Abigail, daghan kong pangdadon. Like Wilson, Jamela, magdala po na sila mga sinina, mga pagkaon, mga pasnak sa mga bata. Inin kabalo mo, manglingkod mis tindahan. Nahibangan ko nga ang mga tao akong siran, di maminaw. So ang akong kuyog mo'y akong siran, kusgo na ako akong tingog, naminaw man sila. Ingana na ang among strategy, kaniad to. Mustanbay may tindahan, mag na may mga snacks. And then kunyari, gasyer ko siya, kusog kayo ang akong tingog, ang naas tindahan, naminaw. Ayaw ka mo paggamit o daw mga pulong Ephesians 49 noybe. Ephesians 4 noybe, 20 noybe, ayaw ka mo paggamit daw mga pulong kung nilikad tong makatabang sa na mate. Before mo magsinggitanay sa inyo, una-una, kinsa na inyong mga silingan. Si pastor? Magbantay lagi yun ta mga igsuon. So, ang makatabang lamang sa namate. Mga ginikanan atay, mga anak, Kumusta mantas tas atong panagsultihanay? O kamo po mga anak, kay mga kristohano na mo, ha, maugok -ok ka, na -igo yung kasawalin ni pastor. Ayaw na. Kamo po, pagbago. Uy, mga anak, pagbago na taon mo, uy. Kanang mubuha at rata, o suguon, di na mao. Anong kapalo na ta? Kanay, buluhaton yun eh. Ingong patong mambire, hulaton pag palangawan ng plato o sa hugasan. Ay, naging nahugas ito. Automatic ba? Basta na itubig. Sabon. Napailain. Himua ang atong kagalingon nga example sa atong pagpanulti. 1 Timothy chapter 4 verse 12. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Mga batanon na puta. Mga batanon. Amen? Kusga ko nun ng amen. Mga batanon na pilgawas. Amen? Amen? So, ingon ang Proverbs 4.12, Ayaw itugot, nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Himu noon ang imong kaugalingon nga panagingnan sa mga magtotoo pinaagis imong pagpanolte. Amen. Kay bawo mo pag nako diri batanon kayo. Niwang Mm, batanon pa man ninyong pastor. Ano di nagbatanon? Ano sa problema? kay lamang katulong yung mga idarana na kayo. Mawad na yun ay Ano di ay ugbata pa ka? Total si Josias, 8 anyos man siyang nahimong hari. Utso anyos. As long as nakasabot na naka, kang manultig, kung sa Gisultis Biblia, may imong pagkinabuhi. Munang ang Ephesians chapter, ano, 1 Timothy chapter 4 verse 12 niingon nga ayaw isugot nga i-look down ka. Tamayon ka be, bebe ka. himo ang mong kagalingon nga a good example sa pagpanulti. Pero ang manulting murag sigiran ka pangansaw, sigiran ka yaga Walay sulod dili ugdang. Kabalo ka bisag pa imong edad, pero sa imong pagpanulti na sila kung ugdang kang manulti. Di ka ugdang, di po ka bugat manulte kung wa kay katakos ka alam gikas pulong sa Dios. Pangmata na ta, amen? amen. So, no one should despise you your youth. Instead, you should be an example to the believers in speech, pagpanulte, in conduct pamatasan, in love sa imong pagigugma, in faith and in purity. Kining pagigugma Do you think good example ka nga gugma-gugma ka Wala man ko nag-ingong ayaw. Pero ang Bible nag-ingon, set yourself as good example. So kung wala ka mong good example, sumusulti ko nimo Sakit din na. Ikasuko di ay. Nga, anong di naman ka musulti? Pa, Titus 3G. Humanin mo masulti is ikaduha, kaduha. Katulo, relax, iampo siya. Pasag na siya. Kaya kung sige, ikaw rin po, idautan. Hindi na may tabo. Naminaw oh, pa ta? So, iset na to ang atong kagalingon ka ng dili ka. So, kung sa inyong iskulahan, ugdang kang manulti, di ka magyagayaga. Sa unang bulan, doha ka bulan, tulog ka bulan, kansawan kasi mong classmate. Pero pagpadayo na na, ayaw, nagkuhan na si Kuan kay. Ayaw, gabaan ta na. Ayaw na, sagdi na siya. Nya ikaw po, paminaw ba tanon? kay lagi barkada ni mo sila. O niya, kay kay kinaiyang kalibutan nung nga di ka gustong ma-out of place, gusto man kang mabilong po nila, so kung mag-unsa sila, join ka. Munang manimba, uga kayo. mutang kay sila, halata po ka. O kinansaway sila, apil ka. <laughs> Ikaw pa, kinalamiang mo kay kiayang kakatawa. <laughs> kahubog? Nga, batay na ba tayo nakatunan? So in conduct, pamatasan na to. Kugihan kayo sa, sa church. Pagkabot si Balay, taspukan. Kasamot mo ko saan ang taspukan? Kanang ugdili ni mo ganuton smartilyo di God maibot. Di ko siya mahawa des yung gilingkulan. Lakaw dito panghugas. Lakaw dito panghugas. Lakaw dito panghugas. Eg pala ni Otto na lang. Usa pa ng hugas. Ang gihugasan, igo rapong kakanan usa nila. Mauna, kinanglan pang murag lansang ni Duko to gayong balion pa sa martilyo. I mean, birahon sa kanang kawit sa martilyo. Kabalo mo kung sa paagi mga egsoon, kanyang mga panday suwito na sila. og kimong liibton ang lansang unya gahe, pag di na siya maibot, kay gahe siya dukdukon sa nimo siya palubong. Arong ma-move siya sa sulod anak kayo, nitaya ba to? Unya mahumok siya kung mamob siya. Usa siya ganuton. Mawit ang hapakon sa ka. Walay walay tuman sa sugo kung way hapak. Kung walay ka dili katuloon og sugo, di gyud nimo buhaton. Kuan ato? Kuan hapak. Kuan ba? Bang. Atau anak gadagan. Eh, kita, kita wakta ni Lord. Dili lang ni ato mga anak, kita usap. Tau Lord, pagay gahe po ta. Ha? Hapakon pa ta, dokdokon, usa ta mo to man. Huh. Then in faith, kinang lang pag magtutuo ta. Ano nga itong pagto? Sunod, in purity. Purity. Munang, mayroon si pastor, ayaw gyo kasi si pastor, abag da. Eh, kaming nag-una ninyo, diha migikan mo nang relax sa agyod, ayaw sa God. Kay lisod lagi kaayo. Ayaw sa agyod. Ing anaon. Okay? Naapa ba ta? Praise God, kinalamian gyud sa pulong sa Ginoo. Naapa ba? Amen. Okay, Matthew chapter 5 verse 22. Kusok kayo tang manghingalan o buang sa itong isig Maot, Matthew 5, 22 na siya. Kusog kahit ang mangbuli nila, mubuli na sila, ikaw ang guya ka? Unsa uh -huh. may mga pangalan ninyo sa inyo mga igsoon karon? No? Ayaw na na, di na mao. Oh. Makadungog pagani ko, anay, i-mention na ka na ako, inigwali sunod. Hala? Ayaw, hinganli. Kang babuya ka? ngnaon, Iro, -ng ang Kulang-kulang. Naigamay. Kining mga pulunga pamati pag ingumuha kaya isulti. First, ano? Tem, uh, Matthew chapter 5 verse 22. Niyon sa manadi ha? But I tell you, everyone who is angry with his brother will be subject to judgment. Kanang nasuko ra ka, pagbantay kay hukman ka na. And whoever says to his brother, fool, kinsa tong moingon sa iyang igsuon, buang, will be subject to the Sanhedrin. Pwede siyang kasuhan, verbal abuse. Nakoy mga teachers dire. Teachers, ingong amen. Kine-inigsoon og ingon nga papa nga pagpanudlo kay Kristohano naman tano. Dili li, dili nato wad-on nang isog nga gusto gyud tang motudlo sa ato sa, sa, mga kabataan. Amo sila magkat-on gyud sila. Natay mga tricks. Natay mga ipakita gyud nato nga kun aron ang purpose magkat-on gyud sila. Pero palihog lang ayaw tawon sila hulga. Palihog lang yun. Because I was bullied when I was elementary and high school. Di ko ganaan, i-drop na ko ng a subject. Balikan rin ako na kung lahi na ang magtudlo ng a subject. Kay Ingnon ko sa akong maestra, ikaw, hagbong na ako. So, drop na ko ang science. Manang school ako, grade 3, balik po ko grade 1. Ah, oh, grade 2. Kay ginabuli. Or di ka ganahan musulod, anak nga teacher. Teacher. So ayaw sila hulga, ayaw sila itreat. Okay ba tadi Teachers, amen. O galing isulti ni mo na inig padong na silang mamauli. Oy, dong, dong dali sa nasa ka isulti ni mo. Sorry sa gisulti ni teacher gani ha Pero nangandoy kong mag on ka mo nang giing ka. Ha? Okay, ayaw na tugos ba? Okay? Ha, Hapu hapuha pas ulo. Bye bye, God bless. Okay? Ampuan pa ni mo. Okay, nakasinabot ha? Okay mo na ikiingon dire. And then nila katong mga hingalag, buang, delikado nga. Kihaan ka. Sa verbal abuse. But whoever says, you moron, will be subject to the hell of fire. Kining moron sa, kaning gisulti dere mga egsoon sa, it's, si, it's being a translation. Kanang word nga moron, walay kaalam. Walay kaalam buangon ignorante. Kau ko daw nga nagsulti anak sa imong isi na miligro sa kalayo sa impyerno. Nasabtan na to kayo? Hapit na Agwanta sa amen pa napata. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12 33 to 37. Matthew chapter 12 verses 33 to 37. Ang pulong sa Diyos nagingon, kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron ang bunga, aron mamunga kinig maayong bunga. So kining ato mga anak gagmay pa sila dapat ang ila untang madungog puro maayo. Aron ang ila pong pagpanulti maayo. Okay? Okay? Sunod. Aron mamunga kinig maayong bunga, kun ang punuan masakiton ang bunga ni ini walay pulos. So dili pwede, atong punuan si Kristo, kita ang mga sanga mamunga at maayo. Amen. Kaya Kay ang punuan mailaman sa iyang bunga. Okay? okay. And then 34 mga bitin. Unsahon man ninyo pagsultig mga maayong butang nga daotan man kamo. So makasulti kag daot kung kadaot ang nasulod nimo. Kay unsa man gani ang nakapuno sa kasing-kasing mao man usab ang isulti sa baba. Tanawa ako ko nang masuko ka, di ba ang imo isulti di mao? Muna ningo si Lord, ayaw o kasuko, ayaw butang ikasuko. Kaya kung na kay kasuko, musulti ka, maot na. Ang imong gisulti, mahitabo po pag yun. Di doble. So ningon siya, ayaw kasuko, gamot pa lang, ibda na kay, muturok na siya o pulong, o ang pulong mo bunga o kadaot, kaguba, kalaglag. Nagkasinabot ba ta? Verse 35, ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing ang tawong dautan magsultig dautan nga gikan sa mga butang oh, gikan sa mga butang nga dautan nga naa usab sa iyang kasing-kasing so ognay nay musulti nimong maot ka siya ay maot kay na man siya ha kang musulti nimog tunglo naa na siya siya mo tinunglo nakasinabot ani amen, amen. Oh, Aritas verse 36 and 37. Sultian ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kay ang inyong pulong mauusab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kon kamo sad an ba or dili. Muni ang pinaka delikado og angayan natong bantayan mga igsoon. Kining atong pulong gamiton sa paghukom. Di na maila kung sadan bata or dili. Amen? amen, amen, amen. Diha, maila mo nang magbantay lagi gutas sa atong pagpanulti. Magbantay guta. Ako personally, I admit, kanunay gyo kong makasala sa kong sa pagpanulti. Bisan sa akong anak, makasahad yung ko. And that is why bawi dayon, realize dayon, na, sorry ha, sorry tito ni daddy, kay badlong good ka. Kiss, I love you nak. I love you day. Nga ano na po siya. Ayaw, pabutin pa hapon. Kadi mo magdungan lagi paniood to. Di, pa pabutan mo hapon. Di mo magdungan paniood to. Na po yung mga panimalay nga sukad pa sa una, wag yung dungan o kaon. Iyahay na lamang niya, managbagulbol na uban kay na sobraan o dapit sa liog na lang sa isda. Manong di mentang magdungan, aram kabalot akong sa inaara deha. Nya mag-istorya pag yutas atong mga kasaypanan. O, ikaw te, ikaw bunso. Kanang imong kinaiya, nindat yun na, og ima na naipausap sa ginoo Hmm, ayaw ka suko. O, tubig, inom. Hindi na bitaw. Kini ang pinakalala, mamina mo ayo ang pinakalala, nag-angkon na tanga kristyanta. Amen. Amen. Nag-angko na ta nga ta, pero ang ato nga dila paminaw. Ang ato nga dila walay kontrol. James chapter 1:26. James chapter 1 verse 26. Kanang nagingon ingon diha nga mga Kristiyano na nganong na verse 26 man niha? Sorry, sorry. Ah, uh, James Chapter, asa Okay, unaon sa nato mga igsoon sa chapter 3. Chapter 3, James chapter 3, verse, James chapter 3, verses 1 to 12. Paspasan na na ako James chapter 3, verses 1 to 12. Mga igsoon. Napabatay ngong amen. Mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kaya nasayod kamu nga kitang magtutudlo, hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa sa uban. Verse 2. Kitang tanan masayop. Amen. Kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit og makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. mo ne kaya masayop man daw ta sa pagsulti, so arong dili ka masayo, pugni ang imong kaugalingon. Arong dili ka magsagit-sagit. lami ra yung isagit ka ng daghang tao, kay arong ingnon putang tang isog ta, no? No? Huwag na uwaw? Na ako na uwaw? Mauwaw, putang no? Grabe na po na. Niya, verse 3. Atong bukaduhan ang baba -ba sa kabayo aron mo sunod kini bisag asa nato padtoa. Verse 4. Ug tan-awa usab unsa ang uh, usab ang mga barko nga bisan pa sa kadako niini og gihuyop sa kusog nga hangin gigiyahan lamang kini sa gamayng timon. Og muad to kini bisan asa padtoa sa kapitan. Ingon e man usab niini ang dila paminaw. Bisan kagamay ni ini makapanganda kinigdag kong mga butang. Una-una unsa uh, un kadako nga lasang ang masunog sa gagmay kalayo. Ang dila sama sa kalayo, kini mao'y ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa lawas. Og nagbuling kini sa tibuok lawas og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga nagagikan gayod sa impyerno. Dila mo hinungdan ha? In verse 7, makaimo ang tawo og nahimo gayud sa tawo ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap. Mga langgam og mga binuhat sa kadagatan. Na-train nila, natuduan nila. Verse 8, apan walay makatudlo o makaanad, makabansay, makamanso sa dila daotan kini ob dili kapugnan puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong ginoo ug amahan, ug sa pagtunglo sa atong isigkatawo gibuhat sama sa dagway sa Dios. klaro kayo, klaro. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong ginoo ug Dios nga amahan, pero gigamit nato pagtunglo sa atong isigkatawo. Di na naku ni Hubaron, kay klaro na kayo ni. Verse 10. Ang mga pagpasalamat o mga pagtunglo na gulara ra sa maurang baba, mga igsoon, dili kini ang ngayong mahitabo. So dili na ang ngayong mahitabo, okay? O verse 11 and 12, dili mahimo nga magagikan sa usa lamang katubod ang tabang o ang parat nga tubig. Verse 12, ang kahoy igira dili mamungag ulibo o ang paras mamungag igos. Ang dagat dili makahatag o tabang nga tubig. So, giklaro og ayo ni James nga bantayan nato ang atong dila. Kay gunsa ka kusgan ng mga nuclear kanang mga sa hypersonic missile sa Russia, mas powerful nga mangguba ang dila nimo mo. Powerful kayo ni mangguba. Na mga tao, nga musulti nila sila nimo sakit kayo, so giguba imong kasing-kasing. Karon kung mubalos po kag istorya nakapangguba po kas uban. So unsay kalainan sa Christian o sa dili Christian? Unsay kalainan atong ng labad ito karon og ang gasimba dire kung pareho romantag pinulungan? Walay kalainan. So ningon si Lord walay kapuslanan ang ilang pagka o pagka-relihiyoso. James chapter 1 verse 26. Niyon sa ang James chapter 1 verse 26. Ingon e niya ang 26. Kung may nagtuo nga siya religyoso or kristohanon, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Nga no, tong di makapugong sa dila kay batasan na laging libakira daan. Ilagtano na daan. Ano sa pato? Bino. Lango sa bino. Di na na. Wala na kayo. Kabalaw ko sa iyo panulti. Di kayo namata dito. Uy, kung mo tayo kung nasulti ka hapon? Pasay ako ko, yo. Bala? Ano sa pailain? Ang pinakalala ka nang di inagyad ta magbantay sa atong mga pagpanulti. Kabalo ka sa imong mga sinultian. Klaro kayo tubo baka or dili. Kanang negatibo kay Manuel Tel, pobre ayum oh, pobre. Sigurado na. Pero magsige na ganin nag-declare, ni Lord na aming atubang karon. Pero inighuman ani grabe ni nga kadaugan, dako ni nga testimony. Kana Numbers 14:28, buhaton gyud ni Lord. Tung mga walay balay di yuta, i-declare na daan, Lord. Someday, nagin na may kaugalingong yuta o balay. Katong nag -declare, very soon na ano to, maabot na to. Katong nag-declare nga ningon, Lord, na uh, unya may motor nga na ay sidecar para aning business. Very, very soon. Maabot to, very soon. Diin man na, kasi nagsulti, Hebro 11.1 ono. Ang pagtuo mao oh, nga sigurado ta nga atong madawat ang wala pa nato nakita. Hebro 11:1. Munang nag-declare, nag-declare, nag-declare ta. Karon, Nakaibaw ba mo mga igsoon? Nga daghang mga taong nag-antos tungod ra sa ilang pagpanulti. Nakaibaw na sila nga sa Bible na nanumpa si Lord. Nga karon nga ikaw, ako na kang anak, magtutuo na ka. Ang ay mong isulti akong buhaton. Kabalo na na sila na. Pero kanunay nilang gibuhat. Sulti giyapon sila gmaot. Kabalo mo? mas dali natong isulti ang mga maot kaysa sa mga maayo. For example, mo mga testimony atong ipanugilo ng mga sa mga kadaot. Pero mga maayong butang nga gibuhat ni Lord wala na nato na sulti. Amen. Sakay ka og barko, sunog ang barko. Sakay kag series, sunog ang series. Wa ka ni sakay das magan ka. Tago kag balay abot third floor igon gyapon kas baha nga lapok. Asa namang kapadong? Wala na ilain. Ang atong padungan mao lang ni unsay gisulti ni Lord atong ikinabuhi. Pagkaninduta matag adlaw kita kag imong i-share. Nakabasa kag verse imong i-share. Di kay gasigir kag sa imong mga kasakit. Gasigir kag sa imong mga problema. I-declare nga si Lord mapanalangin na sa imo ha? Si Lord maghatag na nimo kadaogan. Sa imong problema siya magligon, siya maoy magdasig. Ang ingon pa to ni Pastor Arlen, kanang inyo mga bana nga badlungon ihatag na na sa Ginoo. Wala po nag-ingon, Lord, kuha na. Kanang inyo mga asawa nga di badlungon, itugyan sa Ginoo na mga batasana. Kana mga anak nga padlungon, itugyan na na sa Ginoo kay di na nimo kaya. Dili literal nang mga anak ka nga mupatay nimo nga pusilon ka or tikbason ka. Pero ang ilang pamatasan naghinay-hinay patay nimo. Naghinay-hinay og tuok nimo. Wala ganin na sila paki o atakihon ka sa ilang pagtubag-tubag. And that is why itugyan rana sila sa ginoo. Amen? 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 usahin mo yun mga uh, asawa. Kanya kung bana sa pastor, pawala. Ang mga bana, ang hindi ang asawa, pastor, pawala. Ako mga anak, pastor, pawala. Uh, pakawikahoy rin sila. Hala kitang tanan, magtugyan sa ginoo. Amen ba? And then mag-amping na ta sa atong mga pagpanulti. Ikambutan na. Yuka, yuka. Bisag nag-uol na ka. Amen? na mga personal na nga paglalis-lalis, mas maayo mga egsoon nga, eh, padulaan ko nimo. mo. Sorry na, sa akong gisulta, gisulti kay, nakalit, mo, ngupo nga, one. pero hinayon niya. Ang niya, padak niya, kaya na magbantay manta, nga atong pagpanulti, di makadaot sa naminaw. Ephesians 4.29 Pastor, wala na ko gisulti. So, why? Laing na sa'yo. man Di kita mo daog, anak, mga igsuon, Muna ako mga encourage, tanan nga niya karun din kitang tanan magtutuos ginoo, kitang tanan ni dawat na ni Kristo, atong katunan, ang mga pulong atong nadunggan, kay maura ni susik mauna ni ang tubag kung nagampo kag panalangin kadaugan pag uswag kalinos panimalay. Mao ni ang tubag. Bantaye ang imong pagpanulti. Before ko malimot, number one nga rason sa lalis sa panimalay financial. Tinoo dili. Tinood na kami gani. Libog tag asay unahon. Ang bana na iplano, ang asawa na po plano. Muna na nga. Oh sige, sundan sa nato narong imo. yung mga bana nga plano-plano. Hoy, mga bana pag plano po mo oy. Sa so, si Sente kay og si Yudjas. O ka Yudjas kana sa imo may atong sundon, pero paminawa sa ha, aron matimbang-timbang nimo. Ang ani manggod unta, maunta ni. Pero ikaw dipindi nimo. Pero dili po sa tanang higayon, siya na lang, iya na lang tanan masunod. Naapo kay imo nga giginaanglan gyud ni. Hmm? O yun na lang kaani, kaya naani panalangin sa unahan. Amen ba? Especially kung mo release tag budget, especially sa pag-abot sa budget, unsaon sa, sa pag-budget, bisag di ma-budget, budget mangyod? Amen? Bisan asin, hmm, sige, kanyang to, sa kutsara ta mag-utan, tunga na lang ron, kay krisis. Nga <laughs> na, no? Magic sarap. Mm hmm. Tulo na lang kalugas, itagak, pero maabot, us bulan us kasasi. Ano, safety pa atong tinae. atong, atong kidney, safety pa. Okay. Ano na lang. Ni kay Asa kasin? Nariha? buta ka? Taka rebutang butang ninyo, magic sarap. Wala na lagi. Dirapak pag palit. Oh, grabe. di ta magbantay sa tong pinulungan, mauna yung mahitabo. Nangalagad kas ginoo, pero wala kay kalipay o kalinaw and kanunay magsulod sa imong kinabuhi ang kasamok mga kagulanan hangtod matapos ang atong kinabuhi di kita katilaw sa kalinaw pero kung nangandoy ka nga daghan ka ayo ka problema pero hinano kang natulog malipayon og excited nga mubangon, ingon pato sa nice cafe para kanino ka bumabangon ang sekreto anak mga igsuon bantayan nato ang atong pinulongan. Magapanindugtang tang tanan. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, kami tanan o Dios na gayod sa mga mensahe nga imong gihatag kanamo. Bisan kinsa. Bisan ang pastor magwalali, mga magtutudlo, kaming tanan, malapason kayo kami sa among mga pagpanulti. Sa nanglabay nga ng mga adlaw, gigamit namo ng among pulong sa pagpasakit sa among mga minahal, sa among isig katao. Same pod ang ilang gibuhat, tirinamo. And wala na gagamit ang mga pulong na makatabang ba't naggamit may mga pulong ginoong mo samad sa mga kasing-kasing mangguba og pamilya, mangguba og relasyon. Mang, ka sa kalinaw, mangguba sa kalipay sa tao. Basay tanan. Imo alert nga di paminaw. Before mi musulti bisag na amis kasuko magpugong mis among kaw galingon. Tabangi tanang tanang on sa pagpaubos Taba ang kami nga makasabot gyud mi nga dili sa pag-apil-apil aning simbahana or asa nga tigom. Kun sa among pagkinabuhi sumala sa ibang mga kasuguan Ginoo. Salamat kaayo sa mga kaanakan nga imong gidapit ni ning kabuntangon nga magapatalinghog sa imong mga mensahe. Ang pingi intawon ang kada usa. Lipaya ang kada usa Ginoo. Gimoa O Lord na kaming tanan may kadaugan o kagawasan ginoo. Gikan ining mga pinulungan nga maoy nakabitik o nakagapos ka na Na kanunay kaming mahagbong sa mga kagulanan. Mahagbong sa mga kadautan o mga kasakitan. Lord, karon nag-declare kaming makahingawas kami sa balatian in Jesus' name. Gisulti namo mo, ginoong makahinggawas kami sa kawaladon o mga gapos, ginoo in Jesus' name gisulti na mo, Lord, nga makagawas kami sa among mga pamatasan, sa garbo, sa mga kasuko, sa mga pagdubot, sa mga pagpangluod, makahinggawas na kami ni Ine in the mighty name of Jesus Christ. Unsay, gisulti na mo sa among baaba, imong buhaton, gino. Tabangi mi, Lord, sa matagpanahon, makadungog mo is si imong mga minsahig, mga pagbadlong. Malipayon kaming amo aning ikinabuhi. aron mahilikay kami sa labihan pang kasamok ginoon. Lord, bantay, pahinomdumi kami sa kanunay. Nga ang among isulti makadaot ka namo, makadaot sa tibok namong pamilya, og daghang tao ang maangin ini, o Diyos. O arun, na malikaya namo ni, tabangi kami na mas mulabaw ang imong mga pulong sa among mga kasing-kasing. dili ang mga negatibo, mga butang sa among kasing-kasing, una-una -una ang among pagahogkan. Panalangini ang kada pamilya nga niya, Lord. Alord. Panalangini ang mga kabataan. Mahuman sila sa ilang pag-eskwela ug maangkon nila ang ilang kinadakuan kayong mga pangandoy. Kaya wala ka ng andoy o gagmay din namo Lord. Bisan pa man kaming mga ginikanan, we will see good things in our years. Amo makita na mga anak mang graduar. Amo makita namong na anak malipayon sila. Kini mong mga anak sa Lord nga ikaw may nasayot, kaluy iintawon, taga ay klarong panglantaw sa kinabuhi. Oh, Jesus.